Ano siya? Works, Papa. Hello. Biya ano siya? Hello. Biya na ka, Papa? Ha? Mulag si Papa. Bilin ka. Bilin ka? Ha? Ito na si Papa lang. Okay, biyaan siya. Kato, Papa, kato ka. Kuyog ka. Nono, koyog, nono. Ano. Na, kalan lagi mo. Ha? Ano. Agoy, bilin siya. Ito na si Papa. Biyaan ka? Agoy, kaluoy sa baby. Biyaan siya, Papa. Huwag mapapa.